So, hello mga kabukid, magluto tao bisayang manok. So, ako nang gisagulan o tangad. Sagulan ako daan o luy ah. So, nakita ninyo, wala ko na butang oil, pero nag-oil siya sa katambok. So, sagulan niya na natuog. Kapayas. Dahon sisili. At sal. Siling espada. Sibes dahonan. So, kita niyo siya katambok. Ano yun siya pagluto para nindot siya gitahon sa isyadaan o sayang ugalingong mantika. Mama. Mama. Pamantay watay kwarta ipalit og sudan. So kitang kaming mga taga-bukid mora ni amo ang madali-dali bisayang manok. Okay, bye-bye mga kabukid.